Gimando ni Panabo City Mayor Jose Relampagos nga hipuson sulod sa usa ka semana ang mga small town lottery kun STL booth sa syudad. Ato sa ilang panagpulong kauban ang mga personahe sa Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO ug Northman Gaming Corporation kagahapon Agosto 7, 2025. Kini subay sa reklamo sa mga opisyal sa Barangay Salvacion diin ilang gipangkumpiska ang tanang STL sa nasugutang barangay tungod sa walay kontrol nga pagbutang og mga booth. Apil na ang duol sa eskwelahan, sulod sa balay, daplin sa kalsada ug ibabaw sa mga kanal. Matod ni Relampagos, giabuso sa ahenteng North Gaming Corporation nga may gitugutan sa PCSO nga usa ka STL Authorized Agent Corporation sa Davao del Norte Province ang pagmuntar og STL sa Panabo City nga wala na namao sa kadaghanon sa gipangbutang matag barangay. Nahimo na sumala pa kining obstruction sa kadalanan og iligal nga pagpatad og lasto. Subay sa datos gikan sa LGU Panabo, mukabat sa 188 ka mga STL booth ang na-install sa syudad. Ug galing dili pa mahipo sulod sa usa ka semana ang STL booth sa gihatag nga panahon ni Relampagos sa ahente, mismo ang lokal nga gobyerno na ang manghipo sa matag stall, apil na wala kini business permit to operate. Depensa sa PCSO ug ahente, dili illegal ang pagbaligya og mga produkto sa PCSO tungod katimbang sila sa gobyerno, pinaagi sa pagdugang og trabaho, pagpalambo sa estado sa kinabuhi, makahatag og programa sa panglawas ug uban pang charity services. Dili gihapon uyon si Relampagos sa depensa sa PCSO ug ahente. Matod sa mayor, bisan pa man maka-income ang gobyerno, apan daghan gihapong pamilya o katawhan ang apektado tungod sa kwartang magamit imbis nga ipalit og pagkaon, sudan upang alawan sa mga bata kay giuna hinuon ang pagpatad sa pagtuo nga mudako ang kwarta ining makadaog nga may hinungdan nga dili na hinuon makatigob alang sa pamilya. Gipasalig ni Relampagos nga sulod sa iyang termino, wag tangon niya ang tanang iligal nga kalihukan sa Panabo City nga makadaot sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.